Hey, what's up mga Meg? So, for today's video, nag-prepare na pod mi para mga tumig Toledo. Naaya si kasuhon si Tito Ining para sa iyahang PSA nga wa magkadimaon. I mean, Papa Ining, di na day Tito. Si Perte yung li niya Eldera, no? Paning kamo, tanaw yun ko kumilon dong. So, di man sa pagkakuyog baboy lang yun mi, no? Pero, iyahalan yun mingi pakuyog kay karon masadyod ang amo ang tingad to sa ilahang balay. So, karon naabot na mi diri sa Civil Registrar and lunch break man day karon maong daghang students diri and kasagaran mga nag-TikTok jay. So nasuya si Ate Nitch and gusto po siya mag-TikTok but sad to say wala mi wifi and wala mi mga naka-draft nga mga music. So ako na lang siyang giingnan nga maglakaw-lakaw na lang siya and ako lang siyang video-videohan kay mag-voice over ako. Nagsaya-saya oh. So, dara si Bibi Yael and si Daddy Ining. Daddy na pod no. Ay humanaman ta sa Uncle Ining, sa Tito Ining, karon Daddy na pod, napoy Papa, sunod ani Lolo na. So, naglakaw-lakaw si Ate Nitch, moadto na lang mi sa may dagat dapit and aron ingnan ba nga vlogger. So, ano na siya? Tawag oras sa dagat nga ambot lang, way nitabo. So, naguba dahil ni siya diri guys, kay tungod atong pinsala ni Day Odette. O diba? Sig pang witik si Ate Nitch dira, no? Murag kasayawon gid siya. In fairness, nindot ang dagat mga megs. Mura siya ka lang sea. Okay, Day. So, murag mo balik na lang gid mi, no? Kay kahago ba? So, mao din na siya dira dapita ang Civil Registrar or Civil, bawlang. Basta mao na siya dira and medyo naguba gid siya tungod lagi ni Day Odette Day. And kaning akong gi-zoom in is ang part of Toledo. Gimingaw na pud noon mig adtong Negros mga meg. Kay sa balikod na namo si Papshi Ining kay murag ulirang ama nagi siya tan-awon nga tuilo ay kayo murag nang limos no dugay kayo. Murag lunchtime pa sa mga staff but almost 1 PM na. So thank God kay gipa sulod mi atong isa ka staff kay alimuot daw kay sa gawas and nami baby so natulog siya elderly and humanami sa amuang proseso. And will always charot. So naami diri sa beach sa balay nga Tito Ining, Papshi Ining, Daddy Ining. So by the way sige mig mention og beach. So mao ra day ni pangalan sa ilahang murag sitio. Sa muka pa dani niya sigtan og mukbang. So pagkagabi nang uli nami. Awon sa baoy ni kanta naman ta diri. So ni hapit pa mig gasolinahan and goodbye.